Pag-ampo ta? Among balaan, ug maluluyong amahang Dios nga naghigugma kanamo, bisan tuod kami mipalayo sa Dios ug nagkinabuhi sa sala, ikaw naluoy kanamo ug naghigugma kanamo. Gitugutan nimo ang Ginoong Hesus nga magpas-an sa tunglo ug paghukom nga angay namong madawat. Pinaagi sa iyang bililhong dugo nga giula ug sa iyang kamatayon, ang among mga sala nahugasan na sa kahangturan ug dili na kami magatubang sa hukom ug tunglo. Imong giluwas kami nga wala kami bisan unsang gibuhat ug gihatagan mo kami sa mahimayaong paglaom sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Amahang Dios, kami nagpasalamat, nagdayig ug naghimaya kanimo tungod sa dakong grasya ug himaya nga imong gihatag kanamo. Niining panahona, kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, nagpasalamat pinaagi sa pagtigom sa atubangan sa Ginoo aron sa pagdayig sa iyang dako ug kahibulungang gugma ug grasya, sa pagtuon sa iyang pulong ug sa pagpakig-uban sa Ginoo. Kami nagtuo nga bisan karon ang Ginoo nag-uban kanamo, tan-awa ang matag usa kanamo ug kupti kami pag-ayo sa maluluy-on ug gamhanang kamot sa Dios. Hupti kami pag-ayo sa grasya, sa pulong ug sa gahom sa balaang espiritu ug giyahi kami aron kami magkinabuhi nga takos sa nahibili namong kinabuhi isip mga anak sa Dios nga wala ikaulaw. Ginoo palihog ubani ang tanang iglesia sa tibok nasod ug sa tibok kalibutan ug palihog ubani ang tanang mga kaigsuonan nga naghupot sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo bisan sa lisod nga mga sitwasyon. Hinaot nga ang gahom sa imong pulong ug ang Espiritu Santo mag-uban kanila aron niining katapusang mga adlaw ilang matuman ang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo nga imong gipasalig kanila ug ang mas dakong bulahaton sa pagluwas sa daghang mga kalag matuman. Ginoo nga naghatag kanamo sa grasya ug mga pulong nga among gikinahanglan sa saktong panahon ug nagtulo kanamo sa dalan nga angay namong laktan, tabangi mi nga makasabot ug makahibalo sa imong mga pulong ug sa imong balang kabubuton nga gusto nimong ipadayag kanamo bisan nining panahona. Ug kami kanising-kasing nga nag-ampo alang sa dakong kalinaw, kaluwasan ug kagawasan sa among nasod aron niining katapusang mga adlaw kami makaalagad sa Ginoo, makasangyaw sa ebanghelyo ug makatuman sa imong misyon sa tibok kalibutan nga walay bisan unsang kalisod. Kami nag-ampo nga ang Ginoo magauban kanamo ug magmanalipod kanamo. Wala kami mahimo pinaagi sa among kaugalingong kusog ug kaalam. Kami kanasing-kasing nga naghangyo nga ang Ginoo mismo mag-uban kanamo ug kuptan kami sa iyang pulong ug gahom ug hingpit nga matuman ang balang buhat sa iyang gitinguha pinaagi namo. Nagsalig kami sa giya sa balang espiritu, among giampo kini sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen. Atong ablihan ang Biblia, Mateo chapter 6. Mateo chapter 6. Mateo chapter 6 verse 9 to 13. Mateo chapter 6 verse 9 to 13. Mateo chapter 6 verse 9 to 13. Atong basahon kini sa dungan. Busa man nag-ampo kamo sa ingon niini, amahan namo nga anaa ka sa langit, pagabalaanon ang imong ngalan. Umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw, ug pasayloon mo kami sa among mga utang sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Ug dili mo kami pagkadad-on sa panulay, kundili luwason mo kami sa kadautan.
Ako adunay nindot og bililhong kasinatian sa Pilipinas. Sama sa inyong nahibal-an, ang Pilipinas usa ka dako nga nasod nga adunay populasyon nga kapin sa 120 ka milyon nga mga tawo. Aduna usab daghang mga isla nga giingon nila mga linibo ang gidaghanon. Sa pagkakaron, ang atong church mission adunay 21 ka mga misyonaryo gikan kanato nga aktibo didto, uban sa 69 ka lokal nga mga ministro nga nagkugi pag-ayo. Ingon sa usa ka sangputanan, adunay eksaktong usa ka gatos nga mga iglesia ug 54 nga mga mission branch. Nadungog ko lang ang balita bahin sa aktibo kaayo nga evangelism didto. Apan aktual ko kining nakita ug nabati. Niadtong panahona, ang atong 21 ka misyonaryo ug 69 ka lokal nga ministro nagtigom sa retreat center sulod sa pipila ka adlaw para sa ministers retreat. Sa pagtapos sa retreat, ang mga leader sa duha ka rehiyon nagpundok usab ug dul-an sa 1,300 ka mga tawo ang mitambong, makapatandog og puno sa grasya kadtong panahona. Daghang mga tawo sa Pilipinas ang nagbuhat sa ilang pagtuo taliwala sa lain-laing mga pag-antos ug lisod nga mga kahimtang. Apan, bisan taliwala sa pag-antos ug kalisdanan, naluwas sila ug nagkinabuhi nga makugihon sa ilang Kristohanong kinabuhi. Uban ang kakugi, ilabi na sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kung itandi ni ana, ang kinabuhi sa Korea hayahay ug gawas nun. Syempre, adunay malinawon ug gawas nun nga mga lugar sa Pilipinas. Apan sama sa inyong nahibal-an, adunay daghang mga kalisdanan. Apan ang naluwas nga mga balaan nakabuntog niini nga mga kalisdanan ug aktibo nga nakigbahin sa panag-uban ug evangelism ug wala sila gibabagan. Niadto lamang, adunay daghang kadaot tungod sa bagyo ug kusog nga ulan. Ang atop sa retreat center naguba ug nahugno ang retaining wall sa likod sa retreat center apan naayo na namo ang tanan. Adunay usa ka lugar nga gitawag og Naga City nga kinahanglan nimo nga mag-eroplano aron makadto. Nakaangkon kini og daghang kadaot tungod sa kusog nga uwan, apan murag nakalingkawas na usab kini. Ang atong iglesia sa Korea, labi na ang Seoul Central Church, ang mga kaigsuuna nag-ampo ug naghatag og donasyon alang niini. Ug naghimo pa kita og usa ka bazaar alang niini. Dili ba? Nagtuo ko nga kini usa ka dako nga tabang, kahupayan ug kalipay. Mao nga sila nalipay pag-ayo. Sa katapusan sa panahon, kita nag-apil sa tibuok kalibutan nga mga misyon ug bisan pa sa daghang mga kalisdanan, ang Dios naglihok pinaagi kanila. Nagtuman sa iyang dakong buhat sa pagluwas sa daghang mga kalag sa katapusang mga adlaw. Sama sa giingon sa Ginoo Marcos 13:29,
Ingon usab kamo ni ana kung hikit-an ninyo nga nagakahatabo kining mga butanga, sabta ninyo nga siya anaa haduol sa mga ganghaan. Ang mga timailhan nga matuman sa dili pa ang ikaduhang pag-abot sa Ginoo natuman sa atong panahon. Sa akong tan-aw wala nay nabilin nga kinahanglan pang matuman. Mateo 24:34 dili mahanaw kining kaliwatana hangtod nga kining mga butanga matuman. Kini nagpasabot nga moabot ang Ginoo samtang buhi pa ang mga tawo niini nga kaliwatana kung matuman ang katapusang mga timailhan. Hunaw-naon nato kini nga paagi. Murag moabot ang Ginoo samtang buhi pa kita. Ang maluwas sa katapusang mga adlaw, ang makig-fellowship uban sa naluwas nga mga balaan, ug ang pag-andam sa pag-abi-abi sa mubalik nga Ginoo may tinuod nga talagsaong mga panalangin ug grasya. Nahibulong ko nganong wala pa moabot ang Ginoo. Ug nasabtan ako nga aduna pay daghang mga kabus nga nawala nga makalag nga wala pa maluwas. Giingon sa Jeremias chapter 8 verse 20 ang pagpangani ni agina ug ang ting-init natapos na ug kita wala mga luwas. Kumatapos na ang ting-ani ug moabot ang ting-ulan ug yelo, ang mabunga sa mahimong walay pulos. Ang pagpangani miagi na ug ang ting-init natapos na ug kita wala mga luwas. Sa akong hunahuna, kini ang masinggit sa mga kalag taliwala sa mga hinog nga lugas sa nga nahulog tungod kay walay nag-ani niini. Sa pagkamatuod ang anihon daghan. Apan diriyot ang mga mamumuo. Tinuod nga ang anihon daghan pa, apan gamay ra ang mamumuo. Mo nga ako nagtuo nga ang Ginoo naglangan sa iyang pag-anhi aron sa pagluwas sa daghang mga kalag sa katapusan sa panahon. Giingon sa 2 Peter chapter 3, 2 Peter chapter 3 verse 15, ug ilihon ninyo nga ang pagkamailubon sa atong Ginoo mao ang kaluwasan. Kung ang Ginoo moabot diha-diha dayon, daghang mga tawo ang dili maluwas. Nagtuo ko nga siya naghatag kanato og dugang panahon sa pagsangyaw sa ebanghelyo aron mas daghang kalagang maluwas. Usa pa ka punto mao ang kadtong mga naluwas kinahanglan magkinabuhi ug maayong Kristohanong kinabuhi aron ilang mahimamat ang Ginoo nga walay kaulaw sa iyang pagbalik. Tungod kay daghang mga Kristohanon ang wala magkinabuhi sa hustong pagtuo. Nagtuo ko nga gihatagan niya ang mga Kristohanon ug daghang mga oportunidad nga magkinabuhi nga maayo isip gipakatawo pag-usab nga mga anak sa Dios. Ako nagtuo nga ang Dios naghatag kanato og kahigayunan sa pagsangyaw sa ebanghelyo aron mas daghang kalag ang maluwas ug kadtong naluwas na makasunod sa pulong sa Dios sa hustong paagi. Ug makabarog nga walay kaulaw at ubangan sa moabot nga Ginoo. Mas determinado ko nga dili usikan ang bililhong panahon nga gihatag kanato. Dili lamang sa Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan. Ang ebanghelyo gisangyaw sa lisod nga mga sitwasyon ug ang gidaghanon sa mga tawo nga naluwas na dugangan matag adlaw. Ang masayod nga daghang mga kaigsuonan ang nagpabilin sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo bisan pa sa mga kalisdanan. Giawhag ko kamo sa pag-ampo nga kinasing-kasing. Isip na unang mga naluwas, kita kinahanglan nga maningkamot sa pagkinabuhi sa usa ka maayo nga Kristohanong kinabuhi nga mas matinud-anon. Kaniadto sa makadiyot akong gisgutan ang pag-ampo sa Ginoo. Gikan sa Mateo chapter 6. Apan ang tibuok nga sermon nagtuyok lamang sa usa ka pahayag. Nahibalan ba ninyo kung unsa ka na nga pahayag? Amahan namo nga anaa ka sa langit. Dili man kaayo kumaayo sa English, Our Father in Heaven. Ang kamatuoran nga siya anaa sa langit nagpasabot, ang atong Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang nga anaa niini labaw sa tanang binuhat. Ang magbubuhat wala diha sa binuhat
kundili anaa ibabaw niini. Nagpasabot nga ang Dios mao ang labaw sa tanan nga iyang gibuhat. Hunaunaan ninyo nga ang Dios nga naglalang ug nagmando sa kalibutan ug labaw sa tanan nga binuhat nahimong atong amahan. Dili kini hinimo-himo nga istorya kundili tinuod nga panghitabo. Kita adunay talagsaong pribilehiyo sa pagtawag sa Dios nga atong amahan. Dugang paniana, siya dili lamang akong amahan, kundili atong amahan. Samtang namalandong ko niini, akong naamguhan nga adunay talagsaong espirituhanon ug mahimayaong mga kahulugan nga anaa niini nga mga pulong. Kaniadto sa halos tanang simbahan, Presbyterian man o Methodist, o ubang simbahan nga atong gitambungan sa wala pa kita maluwas, atong gisulti ang pag-ampo sa Ginoo kada Domingo o Miyerkules, dili ba? Apan kung atong isulti ang pag-ampo sa Ginoo, ang tinuod nga pag-ampo sa Ginoo, sa tinuod ang taas nga pag-ampo ni Jesus nga iyang giampo sa Juan chapter 17 sa wala pa siya gilansang sa krus. Kung imong tan-awon ang Juan chapter 17, imong makita ang taas kaayo nga pag-ampo nga pangpari nga pag-ampo sa Ginoo. Kini ang tinuod nga pag-ampo sa Ginoo. Mao nga giuluhan nako ang Mateo chapter 6 nga ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo. Ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo. Sa dihang ang mga tinun-an ni Jesus mihangyo kaniya sa pagtudlo kanila unsaon sa pag-ampo, siya miingon pag-ampo mo nga sama niini. Apan ang mga tawo naglitok sa pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo nga daw nagampo. Sa matag higayon nga sila mosimba, sila moingon sa katapusan, tapuson ta pinaagi sa pagkanta sa himno sa page 3 ug sa pag-ampo sa Ginoo. Mao nga ganahan kayo sila kung moingon sila, atong kantahon ang himno sa page 3 ug isulti nato ang pag-ampo sa Ginoo. Kay nagpasabot kini nga mahuman na dayon. Gisag-ulo na nila kini og maayo. Ug karong panahona ang atong iglesia wala na ginalitok ang pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo sa human sa matag serbisyo. Mao nga ang uban nakalimta na kini para nako hinungdanon nga saguluhon kini. Wala tuyua sa Ginoo nga atong litukon kini nga pag-ampo nga daw usa kini ka orasyon. Iyang gisumada o summarize ang importanteng mabuta nga angay natong iampo nga nagatudlo sa ato isip modelo nga pag-ampo pinaagi sa importante nga mga pulong. Kung basahon nato kini nga pag-ampo sa pipila ka higayon, otomatiko natong masag-ulo kini. Ingon man, kung ginabasa nato ang Biblia nga kusog, natural nga masaulo nato kini. Dili kinahanglan nga saguluhon ang mga sikat nga kanta o gawas sa mga ngalan sa mga bantugang tawo nga mitambong sa atong iglesia, dili na kinahanglan nga hinumduman ang mga ngalan sa ubang mga inila nga tawo. Nanginaot ko nga mag-focus kamo alang sa pagsag-ulo sa Biblia. Sama sa akong gingon kaniadto, atong hunaon pag-ayo ang pahayag nga amahan namo nga anaa sa langit. Ang magbubuhat nga Dios nga nagbuhat sa universo ug sa tanang mga butang nga anaa niini ug siya nga nagmando niini maong atong amahan. Sa Juan chapter 1 verse 12 nag-ingon, apan sa tanan nga nanagdawat kaniya, kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, kanila nga nanagtuo sa iyang ngalan. Sa diha nga kita naluwas ug nakasabot sa grasya sa Dios, atong nadawat si Jesus nga mituo sa iyang ngalan. Ang pagtuo sa iyang ngalan nagpasabot sa
tuo sa kamatuoran nga iyang giluwas kita. Kay ang kahulugan sa ngalan nga Jesus mao ang kaluwasan. Naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios sa dihang kita naluwas. Kita otomatikong nahimong mga anak sa Dios. Sama nga kung natawo ka nga prinsipe, nahimo kang halangdon nga tawo. O kung natawo ka sa usa ka adunahan nga pamilya, nahimo kang manununod. Sa dihang naluwas kita, ang Dios nga naglalang sa universo ug ang tanan nga anaa niini nahimong atong amahan. Talagsaon gayud kini. Ang Roma chapter 8 verse 15 nagingon kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon pag-usab ngadto sa kahadlok kun dili nakadawat kamo sa espiritu sa pagkainanak-anak nga tungod kaniya nagaingon kita aba. Ang pulong nga pagsagop nagpasabot sa usa ka tawo nga gisagop isip usa ka anak bisan pa nga siya dili usa ka tinuod nga anak. Kita dili mga orihinal nga anak sa Dios apan pinaagi kang Kristo kita nahimong mga anak sa Dios. Busa kini gitawag og pagsagop. Kun dili nakadawat kamo sa espiritu sa pagkainanak-anak nga tungod kaniya nagaingon kita aba amahan. Gitawag nato ang Dios nga atong amahan. Kini usa ka tawagikan sa kinabuhi nga gihatag kanato. Sama sa usa ka bata nga natural nga motawag og pa ma nga wala gitudloan, usa ka talagsaon nga butang nga kung kita naluwas na, natural nga tawgo nato ang Dios nga atong amahan. Kini usa ka talagsaon nga butang. Alang ni adtong wala maluwas bisag kapila sila moingon nga Dios nga amahan. Roma 8:17 ug kung kita mga anak man busa mga manununod kita mga manununod sa Dios ug masig ka manunod ni Kristo, ang pulong manununod kay nagpasabot sa tigpanunod. Ang Dios nahimong akong amahan ug ang tanan nga iya sa Dios nahimong akoa. Ang balay sa amahan nahimong akong puloy-anan. John chapter 14 verse 2, sa balay sa akong amahan adunay daghan nga puloy-anan. Ang amahan sa Dios nag-andam sa tanang mga dapit alang kanato. Labaw sa bisan kinsang ginikanan nga nag-andam sa tanang butang alang sa iyang pinangga nga mga anak ug gustong muhatag kanila, ang Dios nga bug-os nga nagmando sa tanang butang gustong ihatag ang tanan ngadto sa iyang mahal nga mga anak ug kita nahimong manununod sa Dios nga makadawat nining tanan. Roma 8:17 kung matuod nga nagaantos kita uban kaniya aron nga kita pagahimayaon usab uban kaniya. Mao kini ang iyang gisulti sa Efeso 2:19, gibalik nako karon ang akong gisgutan sa makadiyot kaniadto sa Efeso 2:19. Busa dili na kamo mga dumuluong ug mga umalagi, kundili mga tagilungsod kamo uban sa mga balaan ug sa panimalay sa Dios. Mao kana ang panimalay sa Dios, busa nahimo kitang bahin sa panimalay sa Dios. Ang panimalay sa Dios di ng Dios maong atong amahan, ang espirituhanong komunidad, dili ba kini talagsaon? Dili nato kalimtan kung unsa ang atong pagkatawo. Nahimo kitang managsuon, ang atong amahan mao ang Dios. Mga mag-igsuon nga ang Dios maong atong amahan. Usa ka amahan. Huna-una kung unsa kini kamaayo. Ug si Jesus nahimong panganay sa daghang maigsuon. Sa wala pa mamatay si Jesus, siya maong bugtong anak, ang nag-inusarang anak. Apan human si Jesus namatay og nabanhaw, John chapter 12 verse 24, gawas kung ang usa ka lugas sa trigo mahulog sa yuta ug mamatay magausara lamang, apan kung mamatay kini magabunga og daghan, kay namatay ang bugtong anak ug gipanganak ang daghan nga anak. Si Jesus mipakita kang Maria Magdalena sa dihang siya mibisita sa lubnganan sa Juan chapter 20. Verse 17, apan umadto ka sa akong maigsuon ug mingon kanila, musaka ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan ug sa akong Dios ug inyong Dios. Hebreo chapter 2 verse 11, siya wala maulaw sa pagtawag kanila nga mga igsuon. Karon, ang akong amahan nahimong imong amahan. Akong mga igsuon, busa karon taliwala sa mga igsuon, si Jesus nahimong panganay ug kita nahimong mga manghod.
Sa Roma 8:29 kay kadtong mga giila niya nga daan gipili usab niya nga daan aron may sama sa dagway sa iyang anak aron siya mahimong panganay sa daghan nga mga igsuon. Busa normal lang sa manghod nga musundog sa ilang magulang. Kung maayo ang kamagulang nga igsuon, kinahanglan nga sundon sa manghod ang panig-ingnan sa iyang magulang ug buhaton ang iyang gibuhat. Si Jesus ang panganay nga anak nga lalaki ug kita mga manghod. Busa ang Dios mihukom sa pagluwas kanato aron kita mosunod sa larawan sa kinamagulangan nga anak ug siya miingon nga ang mga naluwas kinahanglan nga mosundog sa larawan sa kinamagulangan nga anak. Si Jesus miingon sa Mateo chapter 5 verse 48, busa mamahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Gingon dinhi, inyong amahan nga langitnon. Busa mamahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Ang Dios hingpit, siya espirituhanon, siya balaan. Busa ang Dios amahan. Busa mamahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Mamahingpit kamo. Sa unsang paagi kita nahimong perpekto? Hingpit sama sa Dios. Sa unsang paagi ang tawo musulay nga mahimong hingpit sama sa Dios? Bisan pa ni ana, kinahanglan natong dawaton ang gugma sa Dios, ang kinabuhi sa Dios ug ang balang espiritu sa Dios aron kita sa hinay mahimong sama sa Dios nga amahan. Sa wala pa kita maluwas, kita mga makasasala nga angayan sa paghukom ug kalaglagan. Ug kita kaniadto nagkinabuhi sa pagsunod sa yawa. Apan sa dihang kita naluwas, atong kahimtang nausab ug kita nahimong mga anak sa Dios. Kita karon mga manununod sa langit, ang balang espiritu nagapuyo kanato ug nagbag-o kanato nga mga anak sa Dios. Kinahanglan nga atong masayran nga ang Dios nagusab kanato ngadto sa mga tawo nga takos sa pag-adto sa balaang gingharian, ang mahimayaong gingharian, ang mahimayaon ug matahom nga kaugalingong lungsod. Busa mamahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Kita nahimong mas perpekto. Si Jesus maingon, Juan chapter 14 verse 9, ang nakakita kanako, nakakita asamahan. Dili nato pwede makita ang Dios, apan gipakita kanato ni Jesus ang Dios nga dili makita sa dagway sa tawo. Busa si Jesus maingon, ang nakakita kanako, nakakita asamahan. Human sa pagbiya ni Jesus, kita kinahanglan nga mahimong mga anak sa Dios ug ang dagway ni Kristo kinahanglan nga ipadayag kanato nga mas labaw pa. Kita mausab hangtod nga ang Ginoo moabot pag-usab bisan ang ato mga lawas. Sa Filipos chapter 3 verse 21, sa pagbalik sa Ginoo nga nagaumol pagbag-o sa lawas sa atong pagpaubos, nga ipahiuyon sa lawas sa iyang himaya. Sama sa ulod nga nahimong sikada ug mulupad palayo, ug ang hugaw nga insekto nahimong alibangbang ug milupad palayo, samtang atong makita kana, kita mausab gikan niining mapaubsanon nga lawas ngadto sa usa ka mahimayaong lawas. Ang espirituhanon nga lawas, ang lawas nga dili mamatay usa ka tawo nga takos sa pagsulod ngadto sa himaya sa Dios. Aron mahimo kana, kita kinahanglan nga anam-anam nga magbag-o. Ang unang Juan chapter 3 verse 1 nagingon, tanawa ninyo kung daw unsa nga gugmaha ang gihatag kanato samahan nga ginganlan kita nga mga anak sa Dios, mga hinigugma karon mga anak kita sa Dios ug wala pa ikapadayag kung maunsa kita. Ang mga anak sa Dios hugaw, kabos, usahay masakiton ug wala tagda sa mga tawo. Mo nga wala pa ikapadayag kung unsa ang dagway nga atong mabatunan isip nga anak sa Dios. 1 John chapter 3 verse 2, hingbaluan nato nga kung igapadayag na siya, masama kita kaniya. Kung ang Ginoo moabot, kita mausab ug mahimong sama kaniya. Kinahanglan kitang mausab sama kaniya aron kita makakita kaniya. Nahibalaan ba ninyo kana? Kita may sama kaniya, kay kita makakita kaniya ingon nga siya mao.
Kung makita nato ang mahimayaong Ginoo, may sama kita kaniya. Ug ang tanan nga aduna niini nga paglaom diha kaniya, kita ang mga tawo nga adunay mahimayaon nga paglaom. Ug ang tanan nga aduna niini nga paglaom diha kaniya, nagaputli siyang kaugalingon, maingon nga siya putli. Katong nakabaton niini nga paglaom, nagputli siyang kaugalingon, ingon nga siya putli. Ang pagkahinlo nagpasabot nga bulag sa mahugaw. Natawo kita nga makasasala, nagpuyo sa sala ug puno sa sala. Apan human kita maluwas, anam-anam kitang nausab ngadto sa kaputli ug pagkabalaan. Dapat ingon ana gayud, nagputli siyang kaugalingon, ingon nga siya putli. Ug karon sama sa giingon ni Apostol Pablo sa Galatia chapter 4:19, hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Nadawat na ninyo ang kinabuhi ni Kristo ug ang espiritu ni Kristo. Apan ang dagway ni Kristo, iyang kasing-kasing, kinahanglang mapurma diha kaninyo. Galatia 4:19, tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit, hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Ang usa ka inahan moagi sa mga kalisdanan sa pagpanganak, aron sa pagpanganak siyang anak, ug gigugol ang iyang tibuok kinabuhi sa pagpadako kanila. Dili ba ang mga ginikanan nga nagpadako sa ilang mga anak, naghalad sa ilang tibuok kinabuhi sa pag-atiman kanila o pagbubo silang gugma? Ang Dios Amahan wala lamang nagluwas kanato apan nagpadayon sa pagtabang kanato nga mahimong sama ni Kristo. Si Apostol Pablo ug ang ubang mga magwawali sa ebanghelyo wala mag-isip sa ilang buluhaton nga mahuman sa higayon nga ang kalag maluwas. Hinuon, sila nag-antos pag-usab sa kasakit sa pagpanganak, hangtod nga si Kristo mapurma diha kanila. Busa ang dagway ni Kristo kinahanglan nga mapurma sa sulod nato nga labaw pa. Ug sa 2 Peter chapter 1 verse 4 gisulti, sa nalikayan ninyo ang pagkamadunuton nga ania sa kalibutan tungod sa kailibgon. Kinahanglang makaikyas kita sa pagkadunot niining dautan ug dunot nga kalibutan. Aron kamo mahimong umalambit sa kinaiya sa Dios, unsa ka kahibulungan nga ang iyang kinaiya nahimong mapurma dinhi kanato. Kinahanglan nga ingon niini, apan kini dili pinaagi sa atong kaugalingong kusog. Ang balang espiritu nagtuman niini nga buhat. Pinaagi sa grasya sa Dios ang iyang pulong ug sa gahom sa balang espiritu siya nagpadayon sa pagbag-o kanato sa aron sa pagbalik sa Ginoo. Kita mausab ngadto sa usa ka mahimayaon ug matahom nga lawas sama sa iya nga makahimo sa pagsulod sa himaya sa Dios. Naibalo ba kamo nga ang mga anghel dili mahimong maanak sa Dios? Dili sila pwede mahimong babaeng pangasaonon ni Kristo. Hebreo 1:14, dili ba silang tanan nga espiritu nga mag-aalagad nga gisugo aron sa pag-alagad, sila mga sulugoon. Ang Dios nagpadala sa iyang mga espiritu diha sa balaang pag-alagad. Hebreo 1:14, aron sa pag-alagad tungod ni adtong mga manununod sa kaluwasan. Ang mga anghel nangalagad sa mga naluwas nga mga balaan. Kinahanglan usab nimong masayran nga ang matag na luwas nga tawo adunay anghel nga magbalantay. Mong ang anghel nang hingangha sa kamatuoran nga kita naluwas. Sila tingali naguna-una nga kini dili katuuhan ug mahimong masina pa. Gitakda sila sa pag-alagad ni adtong makapanununod sa kaluwasan. Hebreo 12:6, kay ang gihigugma sa Ginoo gikastigo niya o ginahampak ang tagsa-tagsa ka anak nga iyang gidawat. Kung ang anak sa laing tawo makabuhat og sayop, dili ka na igsapayan kanato ug dili kita magtagad niya na. Apan kung atong kaugalingong anak makahimog sayop, ato silang badlungon pag-ayo ug kung dili gihapon sila maminaw, ato silang disiplinahon. Sa bata pa ko, aduna ko'y 5 ka magulang nga babayi. Ang akong mga ginikanan, adunay 5 ka anak nga babayi, sa wala pa sila makabaton ug usa ka lalaki ako. Tungod ni ana, sila misulti kanako ang akong matiil halos dili makadapat sa yuta. Dili lang akong mama, pati nga akong maigsuon nagkugos kanako. Importante ko nga anak nga lalaki. Human makabaton og 5 ka anak nga babayi, sila sa katapusan nakabaton og usa ka anak nga lalaki. Apan wala ko kay numdum nga gidisiplina ko sa akong amahan. Apan ang akong inahan, gidisiplina ko niya sa makadaghan nga naman kay siya mas nahigugma kanako.
Ang akong mama adunay usa ka bunal nga nagbitay sa itaas, sa dihang iyang gibitay kini sa medyo ubos, kuhaon ko kinig balion. Iya kining ibitay sa taas ug kung makahimog og sayop, mutan-aw siya sa bunal ug dayon mutan-aw kanako nga murag moingon nasayod ka nga mabunalan ka, di ba? Dili dayon niya kuhaw ng bunal, tigumon sa una niyang akong sala ug sa iyang pagkuha niini taas kaayong iyang panumduman. Nahinumdum ka ba sa imong gibuhat ni atong adlaw? Agay, dili ko makasulti. Kibuhat niya kini tungod sa gugma. Busa sa Kawikaan, Panultihon 13:24 kadtong nagahawid sa iyang bunal nagadumot siyang anak, kung ang usa ka bata nakahimo og sayop ug ang ginikanan wala gani magbadlong o mo disiplina niini, nagpasabot kini nga dili sila tinud-anay nga nahigugma sa ilang mga anak. Apan kadtong nahagugma kaniya magakastigo kaniya sa matag panahon. Kinahanglan natong masabtan nga kita gidisiplina sa nagkalalaing paagi tungod kay ang Dios nahigugma kanato. Busa Hebreo chapter 12 verse 6 kay ang gihigugma sa Ginoo gikastigo niya og gihampak ang tagsa-tagsa ka anak nga iyang gidawat. Verse 8 apan kung kamo walay kastigo nga niini ang tanan nahimo mga umalambit tungod ni anak kamo mga anak sa gawas ug dili mga anak nga matuod. Naitawo nga nagaingon bisan pa nakahimo ko og sayop wala ko ginadisiplina sa Dios. Tingali ako ang kamanghuran iyang paboritong anak. Apan gikalimtan ba sa Dios iyang sayop tungod kay siya ang kinamanghuran? Wala, ang Dios walay kamanghuran nga anak. Kung ang usa ka tawo wala gidisiplina, kini dili tungod kay sila mga paborito, apan tungod kay sila mga anak sa gawas. Ang anak sa gawas dili tinuod nga anak. Busa giingon Hebreo 12:8 tungod ni anak kamo mga anak sa gawas ug dili mga anak nga matuod. Kung walay disiplina nagpasabot nga dili sila tinuod nga mga anak sa Dios. Gidisiplina sa Dios ang iya mga anak pag-ayo, usahay dili nato mamatikdan nga kita gidisiplina na. Apan kita gidisiplina tungod kay ang Dios nahigugma kanato. Sa diha nga kita nakahimog sayop, ang Dios nagbadlong kanato ug nagkastigo kanato. Kita kinahanglan nga makasabot niini. Ang disiplina na himong moabot sa daghang mapurma, usahay pinaagi sa sakit. Syempre wala ka na magpasabot nga ang matag sakit tungod sa sala. Si Pablo walay nabuhat nga sayop pero gitugutan sa Dios nga tagan siya og sakit nga naman aron mapugnan siya sa pagkamapahitason. Usahay magkasakita tungod kay wala ta nag-atiman sa atong panglawas, mukaon sa mapagkaon nga gidili, umadaot ang atong lawas tungod sa atong kaugalingong sayop. Apan sa laing kaso, gitugutan sa Dios ang pag-antos dili ingong silot sa sala, apan sa pagpugong sa katawo gikan sa pagkamapahitason. Pananglitan, si Pablo adunay usa ka tunok sa unod, apan kini dili makapatay kaniya, apan kini naghinungdan sa kasakit. Nakadawat siya dakong grasya gikan sa Dios ug kini nga sakit gihatag aron dili angay nga magpasigarbo. Bisan pa adunay mga panahon nga ang sakit usa ka porma sa pagdisiplina sa sala. Busa kung ang usa ka tawo adunay sakit, siya kinahanglang magampo. Santiago 5:16 busa magsinugiray ang usa ka ninyo alang sa inyong mga sala. Buot pasabot, kinahanglan natong isugid ang salauban ang kasing-kasing nga naghinusol. Kung ang usa ka sayop na himo, ang usa kinahanglan maghinusol ug magsugid sa mga sala samtang nagampo. Ang yano nga pagampo nga walay manusulon nga kasing-kasing dili igo. Ang disiplina na himong mahitabo pinaagi sa kasakit. Usahay ang sayop nga gihimo sa mga ginikanan mahimong hinungdan sa disiplina sa mga anak. Pananglitan si David nakasala, ingong resulta gipatay sa Dios ang iyang anak. Wala kini magpasabot nga kini kanunay mahitabo, apan kini mahitabo. Mahimong ang pag-antos sa pangisip, usa ka klase sa disiplina. Apan ang pagsaway sa mga buang mao ang ilang binuang. Kung ang usa ka tawo buang-buang, maglisod siya sa pagsabot sa pulong sa Dios. Kana usab usa ka klase sa disiplina, mahimong kuhaon sa Dios ang kaalam. Usahay ang disiplina moabot uban sa pinansyal nga kalisod. Kung adunay usa nga naglimbong, nangawat o nagguba alang sa ilang kaugalingong mga kayuhan, kinahanglan nga magdahom sila nga maganto sa usa ka kapildihan, usahay labi pa.
Mahimong kuhaon sa Dios ang naa nila, adunay daghang klase sa disiplina. Sa mas grabe nga kaso, kini mahimong musangpot sa kamatayon. Kung makita sa Dios nga wala nay bili ang tawo nga mabuhi, mahimo nga iyang kuhaon ang iyang kinabuhi. Sa 1 Corinthians 5:5 kini nagingon, kung ang usa ka tawo dili gusto nga mobalik o maghinuso sa usa ka dako nga sala, sa pagtugyan kang Satanas sa maong makasasala sa paglaglag sa unod, ang ilang unod mahimong pagalaglagon. Apan alang ni adtong tinuod nga natawo pag-usab aron ang espiritu pagaluwason sa adlaw sa Ginoong Hesus, bisan pag sila disiplinahon dili sila makaatubang ug walay katapusang kalaglagan. Apan kinahanglan masabtan nato nga ang disiplina sa Dios mahimong mas grabe ug mahimong musangpot sa kamatayon. Kung nakita sa Dios nga usa ka tawo kinahanglan dili tugutan nga magpabilin, mahimo niyang kuhaon ang iyang kinabuhi. Busa kung tawgo nato ang Dios nga amahan, unsay kahulugan niini? Kung ang Dios maong imong amahan, unsang imong pagkatawo? Busa atong tan-awon unang Pedro chapter 1. Unang Pedro chapter 1 sa verse 17. Atong basahon sa dungan ang unang Pedro chapter 1 verse 17. Ug kung kamo magatawag kaniya ingon nga amahan, nga sa walay pagpasulabi sa mga tawo, nagahukom siya uyon sa mga buhat sa tagsa-tagsa, managawi kamo sa panahon sa inyong pagkadamuluong dinhi nga may kahadlok. Ang amahan nagahukom siya uyon sa mabuhat sa tagsa-tagsa, managawi kamo nga may kahadlok. Alang sa mga luwas, ang Dios nagbantay kanila. Nakita niyang atong kasing-kasing pulong ug buhat. Pinaagi sa atong kinabuhi, makadala ta og himaya ug kalipay sa Dios, o makahimo ta og mga problema sa iyang atubangan. Busa uyon sa mabuhat sa tagsa-tagsa, managawi kamo nga may kahadlok. Dinhi ang tagsa-tagsa usa ka luwas nga Kristohanon. Alang sa mga tawo niining kalibutana, ang paghukom nagpasabot og paghukom sa kalaglagan. Sa panahon sa inyong pagkadumuluong, samtang nagpuyo kita nining kalibutana, mga magpapanaw lang kita nga lumalabay. Mga magpapanaw lang kita nga lumalabay. This world is not my home, I'm just a passing through. My treasure are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Ang akong Pinoy-anan lapas sa langit, dili dinhi sa yuta. Kini nga kalibutan dili akong Pinoy-anan, usa lang ako ka biyahero, lumalangyaw nga moagi. Ang atong walay katapusan nga puloy-anan anaa sa itaas, busa sa panahon sa inyong pagkadumuluong. Kinsay angay natong kahadlukan? Nahadlok kita sa Dios, dili kini ang kahadlok nga moadto sa impyerno. Sa Filipos 2:12, singkamutan ninyo nga mamungang inyong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. Nakadawat kita sa kaluwasan sa atong kalag, apan adunay kahadlok sa pagbuhat ug sayop atubangan sa Dios. Kung kita makahimog sayop, adunay tukma nga disiplina gikan kaniya. Busa uban ang kahadlok, singkamutan ninyo nga mamungang inyong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. Dili ang kaluwasan sa kalag ang gipasabot dinhi, kundi nagpasabot nga ang mga naluwas kinahanglan magkinabuhi isip mga tawo nga luwas. Kini mao ang kaluwasan sa pamatasan. Busa kadtong nagtawag sa Dios ingon nga amahan, kay inhibalo nga siya nagbantay sa tanang bahin sa ilang kinabuhi, kinahanglan magkinabuhi nga may kahadlok ug pagtawod kaniya sa tanan nilang buhaton. Ang Dios gugma, apan siya usab nagdisiplina pag-ayo kung kita may salaag. Busa kinahanglang makakaton kita sa pagkahadlok sa Dios. Ikadawang Korinto chapter 7 verse 1. Atong dunganon sa pagbasa Ikadawang Korinto chapter 7 verse 1. Ikadawang Korinto chapter 7 verse 1. Atong basahon sa dungan, busa mga hinigugma sa nabatunan nato kini nga masaad, managhinlo kita sa tanan nga kahugawan sa unod ug sa espiritu, magmahingpit sa pagkabalaan diha sa kahadlok sa Dios.
Mga hinigugma, kini mensahe sa mga luwas sa nabatunan nato kini nga masaad, ang saad nga gihisgutan gikan sa 2 Corinthians 6:18, din ang Dios mingon ug ako nahimong amahan ninyo ug kamo nahimong anak nako, lalaki ug babayi. Kini mao ang saad sa wala pa kini nga bersikulo. But pasabot, kinahanglan kita magkinabuhi isip mga anak sa Dios nga ang Dios maong atong amahan. Sana batunan nato kini nga masaa diha sa kahadlok sa Dios, kinahanglan kitang makakat-on unsaon paghadlok kaniya. Samtang ang mga tawo sa kalibutan nakasala ug naningkamot sa pag-ikya sa silot, sila moingon, sulayi sa pagdakop kanako. Tingali maguna-una sila nga makaikya sila kanila apan walay makaikya sa Dios. Ang Dios nagbantay sa tanan natong gibuhat. Magmahingpit sa pagkabalaan diha sa kahadlok sa Dios. Sama sa Dios nahimong mas balaan. Ang mga pulong nga limpyo ug pagkabalaan adunay parehas nga kahulugan. Managhinlo kita sa tanan nga kahugawan sa unod ug sa espiritu. Magmahingpit sa pagkabalaan diha sa kahadlok sa Dios. Ang atong lawas kinahanglan usab nga mahimulag sa kahugawan. Ang atong mapulong mga hunahuna ug mga lihok kinahanglang huptan nga putli ug balaan kada adlaw. Magmahingpit sa pagkabalaan sa unod ug espiritu. Kung sayop ang atong pagtuon sa Biblia o dawato nato ang sayop nga mga butang, mahugawan ang atong espiritu. Mao kini ang paagi ngang atong pagtuo maguba sa espirituhanong paagi. Managhinlo kita sa tanan nga kahugawan sa unod ug sa espiritu. Kinahanglan nato kining pagahinluan adlaw-adlaw. Manghunaw kita sa atong mga kamot sa makadaghan sa usa ka adlaw. Manghilamos ta sa atong nawong ug maligo sa gabi aron magpabiling limpyo. Ang mga sister nag-makeup, samtang nagtan-aw sa samin. Kinahanglan nga kanunay natong paninduton ang atong kaugalingon aron makapahimot sa atong amahan sa langit, dili ba? Apan samtang atong atimanon ang atong mga lawas ug maningkamot nga limpyo tan-awon, dili nato tugutan nga mahugawan ang atong mga kasing-kasing ug espiritu. Dili nato hikalimtan nga nag-ingon managhinlo kita sa tanan nga kahugawan sa unod ug sa espiritu. Mateo chapter 12 atong tan-awon, Mateo chapter 12 verse 50. Mateo chapter 12 verse 50. Mateo chapter 12 verse 50 atong basahon. Ang kinsa nga nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan, siya maong akong igsoon nga lalaki ug akong igsoon nga babayi ug akong inahan. Si Jesus nagigsulti sa daghang mga tawo apan adunay miingon Mateo 12:47 ug may usa nga miingon kaniya, ania karon ang imong inahan ug imong igsoon adtua sa gawas naninguha sa pagpakigsulti kanimo. Apan siya mitubag miingon sa nagsulti kaniya, kinsa bang akong inahan ug kinsa ang akong maigsoon? Ug sa gituy-od ang iyang kamot ngadto sa matinun-an nag-ingon ania karon ang akong inahan ug akong igsuon kay bisan kinsa nga magbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Sama ani permi siya maong akong igsuon nga lalaki ug akong igsuon nga babayi ug akong inahan. Akong amahan nga tuwa sa langit kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Pinaagi sa grasya sa Dios kita makadawat sa kaluwasan ug kadtong naluwas kinahanglan magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Ug pinaagi sa pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton ug unsang atong gibuhat kita mahimong managsuon diha kang Kristo. Nahimo kitang mga anak sa Dios ug nahimong managsuon sa usag-usa. Sumala sa giingon sa Efeso chapter 2 verse 19, sumala sa pulong sa Ginoo, pamilya kita sa Dios ug mga igsuon diha kang Kristo. Ang atong pamilya dinhi sa yuta mulungtad lang og pipila ka dekada, dili ba? Sila limitado lamang sa pipila ka mga dekada. Inigabot nato sa langit, muingon ba kita dali mga miyembro sa pamilya magtigom taa lang sa usa ka family reunion. Dili ka na may tabo. Subo man apan sa akong nahuna ang kalibutanong relasyon mawala na kung kita moadto sa langit. Human kita maluwas, kita kinahanglan nga sa espirituhanon suod ta sa usag-usa. Kung magdungan ta sa pagsunod, mag-uban sa pagalagad ug magpuyo sumala sa iyang kabubuton,
kita masuod sa langit. Ang kalibutan ng mga relasyon bugos nga mahanaw sa langit. Kung atong hunahunaon ang atong yutanong mga relasyon, samtang kita atua sa langit o kita nagbangutan tungod kay ang atong pamilya wala didto, husto ba kini? Dili, kining tanan mawala. Sa Lucas chapter 16, atong makita nga ang anaa sa impyerno puno sa kalibutanon nga mga relasyon. Ug adunay usa ka panghitabo mahitungod sa usa ka adunahan nga nahulog sa impyerno nga nasulat sa Lucas chapter 16. Iyang nakita si Lazaro nga kanunay nagpakilimos sa pultahan sa iyang balay nga diha sa sabaka ni Abraham. Apan naa siya karon sa impyerno ug nagpakiluoy. Lucas chapter 16 verse 27 ug siya mingon, busa amahan ako nagaampo kanimo nga siya suguon munta sa balay sa akong amahan kay ako adunay 5 ka maigsong lalaki aron siya magamatuod ngadto kanila tingali unya makaari usab sila ni ining dapita sa kasakitan. Tan-awa kung unsa siya kamaayo bisan kung naa siya sa impyerno. Nagpakiluoy siya nga dili sab maadto ang iyang mga igsuon. Busa si Abraham mitubag. Apan si Abraham ingon, anak, hinumdumi nga sa buhi pa ikaw nakadawat ka sa imong maayong butang, ug si Lazaro sa mao nga pag-aagi sa mga daotang butang, bisan dili ko ipadala si Lazaro. Apan si Abraham ingon, atua kanila si Moses ug ang mga manalagna. Pag patilinghuga sila kanila, kini nagpasabot nga anaa ang pulong sa Dios. Dili amahan nga Abraham, bisan ako wala motuo sa pulong sa Dios, bisan pa nga ako nakadungog niini. Kay kung ang usa nga minatay nga moadto kanila, maghinulsol sila. Kung kang Moses ug sa mga manalagna, dili sila managpatalinghog, dili usab sila mga lukmay, bisan may usa nga mabanhaw gikan sa mga minatay. Ang mga tawo dili maminaw sa pulong sa Dios, dili mamati kang bisan kinsa nga mabanhaw gikan sa mapatay. Busa wala gituman ang iyang hangyo. Kung atong palandungon, wala kita mebalo kung unsa kabalaka ang anaa sa impyerno bahin sa masakop sa ilang pamilya. Basin kung makaabot na ta sa langit, dili na ta mabalaka. Husto ba alang sa mga musulod sa langit nga mag-anto sa kasubo, alang sa usa ka miyembro sa pamilya nga wala maluwas ug nahulog sa impyerno? Kini nga matang sa kasing-kasing wala maglungtad sa langit, dinhi lang sa yuta samtang kitabuhi. Ang among pamilya nahigot kanato dinhi sa kalibutan nga mulungtad lang og pipila ka dekada. Kita adunay responsibilidad sa pagsangyaw sulod lamang sa pipila ka dekada. Apan ang atong espirituhanong pamilya nga naporma pinaagi sa balang espiritu diha kang Kristo mulungtad hangtod sa kangturan sa langit, dili ba? Kadtong naluwas magpuyo sa langit ug kini mulungtad hangtod sa kangturan, kita kinahanglan nga magpuyo uban sa mga tawo dinhi sa yuta kinsa usab uban kanato sa kangturan sa langit. Apan adunay mga lagda niini nga kalibutan, ang matag usa kanato adunay kaugalingong pamilya, panimalay ug personal nga kinabuhi. Busa sa akong hunahuna, sila mas limitado sa pagkasuod sa ilang pamilya ug sa pagkahimong espiritual nga mga igsuon. Apan tinuod nga ang mga kaigsuonan mas suod kaysa sa uban. Ang dugo, blood is thicker than water. Apan ang balang espiritu mas bugat pa kaysa sa dugo. Kadtong natawo pag-usab sa balang espiritu, mas duol kanila kaysa sa pisikal nga kadugo. Kini tungod sa limitasyon nga pagpuyo diri sa kalibutan. Kini tungod sa limitasyon nga pagpuyo diri sa kalibutan. Atong ablihan ng Biblia sa Juan kapitulo 13. Juan kapitulo 13. Atong ablihan sa Biblia Juan kapitulo 13. Sa akong hunahuna, mas maayong ipasabot pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Juan Kapitulo 13, versikulo 14 o 35. Akong basahon kini.
Nagahatag ako kaninyo og usa ka bagong sugo nga maghigugmaay kamo sa usag-usa, maingon nga ako nahigugma kaninyo nga kamo usab maghigugmaay sa usag-usa. Tungod niini ang tanan makaila nga kamo akong mga tinun-an. Kung kamo maghigugmaay ang usa ug usa. Si Jesus miingon, nagahatag ako kaninyo og usa ka bagong sugo. Busa unsa ang daan nga sugo? Ang daan nga sugo mao ang napulo ka sugo nga gihatag sa Dios sa mga Israelita sa panahon sa daang tugon. Ang gisugo sa daang sugo mao sab ang gugma. Mateo chapter 22 verse 37, si Jesus mingon kaniya, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kalag, ug sa bug-os mong hunahuna. Kini mao ang nahauna og dakong sugo, ug ang ikaduha sama niini higugmaon mo ang imong isikatawo ingon sa imong kaugalingon. Ang sumada niini mao higugmaa kini mao ang daang sugo. Unsa ang kalainan sa daang sugo ug sa bag-ong sugo? Gibuhat nako. Gihigugma ko ikaw, paghigugma gamit ang gugma nga gihatag ko kaninyo. Kung ang usa ka mahuyang nga bata, suguon sa pagpasan sa usa ka binangan nga bugas, ngadto sa tumoy sa usa ka layong bukid, dili niya kini mahimo bisan duol sa bukid. Kung kini ang daang tugon, imposible kana. Apan ang bag-ong sugo, naghatag kini kaniya og dakong gahom sa pagpasan sa maong bugat nga palasanon ug unya, suguon siya sa pagtungas sa tumoy sa bukid ug makasaka na siya dito sa hustong paagi. Nagahatag ako kaninyo og usa ka bagong sugo nga maghigugmaay kamo ang usa-usa, maingon nga ako nahigugma kaninyo. Mao kini ang importante sa bag-ong sugo. Nga maghigugmaay kamo ang usa-usa, maingon nga ako nahigugma kaninyo. Sa dihang naluwas kita, nasabtan nato ang gugma sa Ginoo. Busa pinagi sa Espiritu Santo, ang gugma sa Dios gibubo sa atong mga kasing-kasing. Sa dihang kita adunay kaluwasan ug sa dihang nga kita nakasabot sa grasya ug gugma sa Dios, ang balang Espiritu may bubo sa gugma sa Ginoo sa atong mga kasing-kasing. Ang naluwas nga mga tawo adunay gahom sa paghigugma, maingon nga ako nahigugma kaninyo, ingon nga gihatag sa Ginoo ang iyang kinabuhi alang kanako. Kamo usab maghigugmaay ang usa ug usa, kini mao ang bag-ong sugo alang kanatong tanan, kini ang bag-ong sugo nga kinahanglan sa matag luwas nga tawo. Higugmaa ang usag-usa sama sa paghigugma sa Ginoo kanato. Busa adunay gugma, diin ana ang kinabuhi sa Dios. Ang Ginoo adunay gugma diha sa mga kasing-kasing sa naluwas nga mga tawo. John 13:35, tungod niini ang tanan makaila nga kamo ang akong matinun-an kung kamo maghigugmaay sa usag-usa. Kung ang mga tawo makakita nga kita nahigugmaay sa usag-usa, silang tanan moingon, o sila tinuod nga mga tinun-an ni Kristo. Ang gipasabot niini nga bersikulo mao nga ang ebidensya sa pagkahimong tinun-an ni Kristo mao ang gugma, paghigugmaay. Ang mga tawo sa kalibutan dili mahigugma sama kanato, kay wala sila'y kasinatian sa pagdawat og gugma. Ang pagkamapahitason og hakog ug ang pagpanag-iya sa uban aron mapauswag ang imong kaugalingon mao ang natural nga pamatasan sa tawo dinhi sa kalibutan. Apan ang naluwas nga mga tawo makadawat og gugma. Ang gugma nga nahimo ni Kristo nga nahigugma kanato pinaagi sa iyang kamatayon alang kanato. Naibal-an ninyo kung unsa kanang John 3:16 husto ba? Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga ugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Apan kumusta ang 1 John chapter 3 verse 16? Sayon ra kini sag-ulohon tungod kay parehas ra kini nga kapitulo sa verse nga John 3:16. 1 John 4:16 ug kita nakaila og mituo sa gugma sa Dios alang kanato. 1 John 3:16 niini na ila nato ang gugma kay gihatag niya ang iyang kinabuhi tungod kanato ug kinahanglan usab nga igahatag nato ang atong mga kinabuhi tungod sa mga igsuon. Ingon nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang kanato, kinahanglan usab natong higugmaon ang atong mga kaigsuonan o kinahanglan usab nga ihatag nato ang atong mga kinabuhi tungod sa mga igsuon. Talagsaon kini, dili ba? Unsa kadako ang atong gugma sa atong mga igsuon, atong gihalad ang atong kinabuhi alang sa atong mga igsuon.
Gugma nga labaw ni ini wala kang bisan kinsa nga ang usa ka tawo naghatag sa iyang kinabuhi alang siyang abyan. Ang Ginoo mihatag siyang kinabuhi aron sa pagluwas sa mga makasasala, sama kanato o paghimo kanato nga iyang mga higala. Ang tawo nga nakasabot-an nga gugma makahimo usab sa paghatag sa iyang kinabuhi alang sa ubang mga kaigsuonan sama sa paghigugma sa Ginoo kanato. Apan sa 1 John 3:18, mga anak ko, dili kita maghigugma sa pulong ni sa dila kundi sa buhat ug sa kamatuoran. Ug sa 1 John 3:17, apan kung kinsa ang may pangabuhian sa kalibutan ug makita niyang iyang igsuon nga naa sa kinahanglan ug pagalukban niyang iyang kasing-kasing, unsay nagsara niini, kini ang kasing-kasing sa tanan. Kung ang mga igsuon ang ginahanglan, adunay hunahuna nga, sila naa sa tumang kakabus, ug ingon nga ako adunay gamay nga kadagaya, kinahanglan ko nga mutabang kanila. Apan, kini gibabagan sa atong unod. Sa atong hakog nga kasing-kasing ug kini wala matapos dinhi ang atong espiritu adunay tinguha sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Apan ang uno dili ganahan niini maong giingon nga maglikay kamo sa kailibgon nga lawasnon nga nagapakigubat batok sa kalag. Ingon ang kailibgon batok sa kalag. Kung ang usa ka tawo magsira siyang kasing-kasing nga nahibal-an kung unsaon pagigugma, kung ingon sa giingon sa 1 John chapter 3 verse 17, unsaon pagpabilin sa gugma sa Dios diha kaniya. Ang gugma nga mas madagayaon sa sulod nato kung kita maghigugma pa. Kung magsige kita kuha og tubig gikan sa atabay, ang limpyong tubig nagpadayon sa pag-agas. Apan kung muhunong kita sa pagkuha, ang tubig mahimong hugaw. Ang gugma mao ang paghatag pag-usab, paghatag og dugang ug paghatag sa tanan. Pero sa gingon sa 1 John 3:17, ug makita niyang iyang igsuon nga naa sa kinahanglan ug pagalukban niyang iyang kasing-kasing, kun mao kini ang gugma sa Dios alang kanimo nahurot na. Mingon sa 1 John 3:18, dili kita maghigugma sa pulong ni sa dila kun dili sa buhat ug sa kamatuoran. Kinsa ang dili mahigugma sa pulong ug dila? Apan ang gugma nga dili makita sa buhat ug sa kamatuoran dili tinuod nga gugma. Mong ang gugma mao ang bagong sugo nga gihatag kanatos Ginoo. Mao nga kung kamo maghigugmaay ang usag-usa, unsa ang ebidensya nga kita mga tinun-an ni Kristo? Ingon ani ang pagtan-aw kanato sa kalibutan. Wow, kining mga tawo na higugma sa usag-usa, nagsakripisyo gyud sila alang sa ilang panag-igsuonay. Gikan sa kong nakita, ako makaingon nga sila tinuod nga mga tinun-an ni Kristo. Mao kini ang ebidensya sa pagkahimong mga tinun-an ni Kristo. Atong tan-awon ang usa pa ka bersikulo sa Biblia, unang Juan chapter 3. Atong ablihan ang unang Juan chapter 3 verse 14. Atong ablihan ang unang Juan chapter 3 verse 14. Unang Juan chapter 3 verse 14. Nang hibalo kita nga miagi kita gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi kay gihigugman ta ang igsuon. Ang wala may gugma sa igsuon nagpabilin sa kamatayon. Mingon nang hibalo kita nga miagi kita gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi kay gihigugma ta ang maigsuon. Kini wala magpasabot nga kita mibalhin gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi pinaagi sa atong gugma alang sa atong maigsuon. Hinunua kini nagpasabot nga kita nahibalo nga kita miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, kini maong ebidensya sa atong kaluwasan. Naluwas na kita ug nakalabang nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. John 5:24 ang nagpatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako may kinabuhing walay katapusan ug dili pagahukman sa silot kun dili miagi nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Unsa ang ebidensya niini nga pagbalhin? Kini mao ang gugma sa ato maigsuon. Kung adunay mag-ingon nga siya naluwas apan siya dili makahigugma sa igsuon ug Ginoo nagdumot kanila nan unsa ang mahitabo. Kini nag-ingon sa verse 15, 1 John 3:15, ang tanan nga nagadumot sa igsuon mamumuno. Atong tan-awon pag-usab ang verse 14. 1 John chapter 3 verse 14, nang hibalo kita nga miagi kita gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi kay gigugma ta ang maigsuon. Ang wala may gugma sa igsuon nagpabilin sa kamatayon.
Katong wala mahigugma, wala nay kinabuhi nga nabilin diha nila, wala sila'y katakos sa paghigugma, apan alang sa mga naluwas ug nagtawag sa ilang kaugalingon nga maigsuon, kung ang ubang tawo adunay dautan nga nahimo nila, sila nagpadayon sa pag-away, nagtunglo ug pagdumili sa pag-uli sa ilang mga emosyon. Natingala ko kanang tawhana tinuod ba nga kaigsunan? Ingon nga ang Ginoo mipasaylo kanato, sila kinahanglan usab nga mopasaylo. Apan kung adunay kasuko ug pagdumot batok kang bisan kinsa tungod sa gamay nga butang, giingon sa 1 John 3:15, ang tanan nga nagdumot sa igsuon mamumuno ug hingbaluan ninyo nga walay bisan kinsa nga mamumuno nga may kinabuhi nga walay katapusan na nga nagpabilin kaniya. Ang tanan nga nagadumot sa iyang igsuon mamumuno. Ang tanan nga nagadumot sa iyang igsuon mamumuno. Kini usa ka maisugon nga pahayag. Gingon nga walay bisan kinsa nga mamumuno nga may kinabuhi nga walay katapusan nga nagpabilin kaniya. Busa, ang gugma mao ang kinabuhi. Diin adunay kinabuhi, adunay gugma. Diin adunay gugma, adunay kinabuhi. Kung walay gugma, anaara ang kamatayon. Ang ebidensya sa pagkaluwas mao ang gugma. Atong tan-awon sa unang Pedro chapter 1 verse 22 sa wala pa ang unang Juan. Atong tan-awon ang unang Pedro chapter 1 verse 22. Unang Pedro chapter 1 verse 22. Magdungan ta sa pagbasa. Samtang nag-ulay kamo sa inyong mga kalag diha sa pagkamasinulundon sa kamatuoran ngadto sa gugma nga walay pagkasalingkapaw sa maigsuon, maghigugmaay kamo sa usag-usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Sa pagkamasinulundon sa kamatuoran, kini nga kamatuoran mao ang pagsabot sa grasya sa Dios, ug kamo makaila sa kamatuoran ug ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Juan 8:32 ug kamo makaila sa kamatuoran ug ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Sa pagkamasinulundon sa kamatuoran, kini pasabot nga atong gidawat ang kamatuoran sulod sa atong kaugalingon. Pinaagi sa pagtuo, nag-ulay kamo sa inyong mga kalag diha sa pagkamasinulundon. Sa dihang kita nakasabot ug mituo sa grasya sa Dios ang atong kalag na hinluan. Gugma nga walay pagkasalingkapaw sa maigsuon, maghigugmaay kamo ang usag-usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Ang atong kalag na hinluan, sa dihang naluwas kita, ang atong kalag na hinluan. Tinuod nga gugma alang sa usag-usa, ang tawo kansang kalag na putli adunay gugma sa iyang igsuon nga walay pagkasalingkapaw. Adunay gugma nga adunay limbong. Unsa kini? Kini mao nga sa dihang ako moduol sa usa ka tawo, ako naghununa kung unsa ang kahayuhan nga akong madawat gikan kaniya. Kini nga matang sa gugma kay hakog. Kini ang gugma nga gisagaw sa paglimbong. Ang tinuod nga gugma walay gipaabot nga balos ug naghatag nga walay gusto nga balos. Naghatag kini, naghatag og dugang, naghatag sa tanan, sumala sa panginahanglan. Mao nay giingon sa gugma nga walay pagkasalingkapaw sa maigsuon, maghigugmaay kamo sa usag-usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Ang gugma kinahanglan nga madasigon kaayo. Wala kini nag-ingon nga paghigugma sama sa kabugnaw sa ice cream. Wala. Mainiton. Ang gugma kay init nga butang. Kini nga gugma hinungdanon kaayo. Kini ang ebidensya nga luwas. Busa maghigugmaay kamo ang usa ug usa sa kasing-kasing nga mainiton gayud. Kini ang ebidensya nga luwas kita. Mga igsuon, tinuod nga naluwas na kita. Nahimo kitang mga anak sa Dios ug magpuyo uban sa walay katapusang langit. Kinahanglan usab kitang magpuyo niining kalibutana. Kung dili kita maghigugmaay o magtinabangay, kinsa ang mahigugma kanato? Ang kalibutan masuko ug masina kanato, apan ang mga luwas kinahanglang maghigugmaay sa usag-usa. 1 John chapter 4 verse 20, kung ang uban nagaingon ako nahagugma sa Dios ug nagadumot sa iyang igsuon bakakon siya. Atong tan-awon ang unang Juan chapter 4. Unang Juan chapter 4 verse 10.
Unang Juan chapter 4 verse 10 to 11. Magdungan ta sa pagbasa. 1 John chapter 4, 10 to 11, niini ana ang gugma. Dili nga kita nahigugma sa Dios, kun dili nga siya nahigugma kanato ug gisugo niyang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Mga hinigugma, kung ang Dios nahigugma kanato sa ingon niini, kinahanglan usab kita maghigugmaay ang usa ug usa. Niini ana ang gugma nga kita nahigugma sa Dios, kun dili nga siya nahigugma kanato ug gisugo niyang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Tungod sa sala, nahimo kitang kaaway sa Dios. Apan si Jesus namatay sa krus ug gipasiguli kita sa Dios. Gipadala sa Dios si Jesus ingon nga halad sa pakigdait, mga hinigugma, kung ang Dios nahigugma kanato sa ingon niini, kinahanglan usab kita maghigugmaay ang usa-usa. Takos kana nagpasabot nga kini natural, dili kini espesyal. Ug sa bersikulo 19 ug 20 atong basahon, kita nahigugma kaniya kay siya unang nahigugma kanato. Kung ang uban nagaingon, ako nahagugma sa Dios ug nagdumot sa iyang igsuon, baka kun siya. Kay ang wala mahigugma sa iyang igsuon nga iyang nakita, dili makahimo sa paghigugma sa Dios nga wala niya makita. Kita nahigugma tungod kay ang Ginoo nahigugma kanato ug kita nahigugma sa Ginoo. Kita nahigugma sa mga kaigsuonan. Siya ang unang nahigugma kanato. Kay siya unang nahigugma kanato. Gihigugma ko ang Ginoo. Tungod kay gihigugma nako ang Ginoo, gihigugma nako ang mga kaigsuonan. Ang gugma sa Ginoo mapakita diha sa gugma sa mga igsuon. Busa kung adunay moingon, kung ang uban nagaingon, ako nahigugma sa Dios ug nagdumot siya sa iyang igsuon, baka kun siya. Ang iyang pag-ingon nga gihigugma ko ang Dios, kini usa ka bakak. Kay ang wala mahigugma sa iyang igsuon nga iyang nakita, dili makahimo sa paghigugma sa Dios nga wala niya makita. Ang paghigugma sa Dios nga dili makita, mao ang paghigugma sa atong mga igsuon nga makita. Sa Jesus mingon sa pagkaagi nga gihimo ninyo kini sa usa niining akong maigsuon nga labing gamay, kanako gibuhat ninyo. Busa gitanom sa Dios ang gugma sa Dios kanato. Kung masundo nato ang pulong, mas mulambo ang gugma sa Dios kanato. Kung mas mahigugma kita, mulambo ang gugma kanato. Ang apoy ng pag-ibig ay nagliliyab sa akin. Ang espiritu niya ay dumating, biglang luwalhati siya. Kung unsa ang tubig nga daghang nag-agos gikan sa bukal samtang ato kining kuhaon, ang gugma nagpadayon ug motubo ug daghan gikan sa atong mga pulong, sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga buhat. Ang gugma mao ang pagpakita sa grasya ug kinabuhi nga gihatag sa Ginoo kanato. Giingon sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 18 kuto bersikulo 19, dili kita maghigugma sa pulong ni sa dila, kundili sa buhat ug sa kamatuoran. Dinhi niini mailanato nga kita iya sa kamatuoran ug arang ta mapalig-on ang atong kasing-kasing sa atubangan niya. Ang gugma maoy ebidensya nga kita iya sa kamatuoran. Ang gugma maoy ebidensya nga luwas kita. Siya nga wala may gugma nagpabilin sa kamatayon, dili ta masuko sa mga kaigsuonan. Unsa kadako nga grasya ang atong nadawat gikan sa Dios, ang Ginoo namatay sa krus ug gipasaylong atong sala pinaagi sa iyang dugo nga bililhon. Apan nganong dili man nato mapasaylo ang ubang mga tawo sa ilang gamay nga mga sayop. Ingon nga ang Ginoo nagpasaylo kanato ug nagigugma kanato, kinahanglan usab natong higugmaon ang atong mga kaigsuonan. Una, ang mga kaigsuonan. Ug naluoy kita sa mga dili magtotoo. Sila ang mga tawo nga muadto sa impyerno. Ang kaluoy kanila lahi gikan sa gugma taliwala sa mga kaigsuonan nga mga balaan. Ang gugma taliwala sa managsuon mao ang pagigugma sa usag-usa. Ang gugma mas abunda kung ang gugma gihatag ug nadawat.
Ang gugma alang sa mga dili magtotoo gikan lamang sa usa ka bahin. Kini mao ang gugma uban sa kaluoy. Gugma uban sa kaluoy. Ang Dios adunay kaluoy sa mga dili luwas ug mapailubon uban kanila. Ingon ni ana, kinahanglan usab nga maluoy kita sa mga dili luwas. Sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 4 hangtod 5, apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato, bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas, gihatagan kita niya og ginabuhi uban kang Kristo, pinaagi sa grasya naluwas kamo. Karon atong buhaton kanang inugsuong gugma, kinahanglan natong ipahayag ang gugma sa Dios ngadto sa mga dili luwas. Kita kinahanglan nga maluoy kanila ug kinahanglan nga mag-evangelize ta kanila. Tapuson ko na karon, kita mga tawo nga nakadawat sa talag sa gugma sa Dios. Busa nakadawat kita og bag-ong sugo. Ang bag-ong sugo nga gihatag sa Ginoo kanato. Ingon nga ang Ginoo nahigugma kanato, kita kinahanglan usab nga maghigugmaay sa usag-usa. Kini ang ebidensya nga kita mga tinun-an ni Kristo. Kinahanglang mamunga kita sa bunga sa gugma, ang gugma sa Dios. Busa sa Galatia chapter 5 verse 22, unsa ang unang bunga sa Espiritu? Gugma. Ang unang bunga sa Espiritu Santo nga niya kanato mao ang gugma. Busa ang mga luwas adunay kinabuhi ug gugma sa Dios. Ang gugma mao ang pagsakripisyo sa kaugalingon para sa uban. Kita kinahanglan nga makahimo sa pagpakita sa maong gugma. Kita kinahanglan nga makahimo sa pagpakita sa maong gugma. Mag-ampo ta. Among maluluyon nga Dios nga mahan, mapasalamaton kami kanimo sa imong dakong grasya nga naluoy kanamo. Among maluluyon nga Amang Dios. Nagpasalamat kami kanimo sa imong dakong grasya nga imong gikaluy-an ug gihigugma kami nga mitalikod kanimo ug nahimong imong mga kaaway tungod sa among daotang buhat. Ug gipasaylo ang mga sala ug giluwas kami nga walay kondisyon pinaagi sa bililhong dugo nga giula sa Ginoong Hesus sa dihang siya namatay alang kanamo. Tabangi kami nga mapakita ang dakong gugma nga gipakita sa Dios sa amoa. Hinaot nga higugmaon namo ang amo maigsuon sama sa paghigugma sa amoa sa Ginoo ug mapamatud-an namo nga aduna kami balaang kinabuhi gikan sa Dios pinaagi sa matud nga gugma sa amo maigsuon. Palihog panguluhi kami aron mapakita sa among kinabuhi nga kami mga tinun-an ni Kristo sama sa giingon sa pulong nga makaila ang uban nga kami mga tinun-an ni Kristo pinaagi sa among paghigugma sa usag-usa. Palihog giyahi kami pinaagi sa imong pulong, kaalam, gugma ug gahom sa Espiritu Santo sa nahibilin nga bahin sa among kinabuhi. Kini ang among pag-ampo sa ngalan sa among Ginoo ug manluwas nga si Jesu Kristo. Amen.